and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? What? Mabdus ka na, Abby? Mabdus ka? Oh, unsa na, Abigail? Magsugo na ba kitag mangita og lansones alang nimo? Or you could wait till tomorrow? Ako na mangita. Oh, ako na. No. You stay. Kung di ka gustong magkagubutan. Kuya? Jeric, apo unsa pa? Kainit ba ni Mugo? I know. Nalakangan ka tingali ni Abi. Unsa no? Matud gud nila. Kung malakangan kuno ang bana sa asawa nga nagsabak, kung unsa kuno'y bation sa asawa nga nagsabak, bation usab kuno sa bana nga nalakangan. O baka, mao kini mga. Di rin ako intensyon nga yataka ng imong katungod isip ba na? Nanad lang tingali ko, kaniadto nga kanunay kong naa, kung unsa may kinahanglan ni Abigail. Nalimot ko nga naa ka naman da ituod. You're just so sweet, babe. Ingon lagi ko niya na sa babaeng... Unsa? Sa babae na ko nga best friend. Nahibaw si Abi niya na. Dili ba, Abi? Oo. See? Abi knows best. Andy. Abi, let's go. Ha? Oh, asa man ka mo? Mangitag lasones. O giuban mo ang imong asawa? Oh. May problema ka? Wa. Jeric, tana. Excuse na ninyo, ha? Tana. Tara. Jeric. Pasensya ka na kang Jeric, ha, Andy? Ay, ambot ko nga, no. Pero, ingon og sa nakamatikod ko nga kanuna nilang init ang o ni ining bataa. Why problema, ma'am? Baliwa ra ka na ako. Thank you, babe. Sakay. Ay! Jeric. Di ka siguro kagid ni lansones ang gusto namong kaunon. O imong gituyo kay nasayod ka nga abdik usab kaayo nga mulihok katong Andy kung may pangayoon ka. Usay wa. Nakita nimo kaganina ang iyang reaksyon. Atat kayo siya nga mangita og lansones alang nimo. Sa may buti ay pasabot. Nga mas maayo siya kinako. Now, what? Tubag ako, damn it! Kana, diha kagid maayo. Magpakahilom ka na yun. Tubag ako kung di ka gusto. Jeric. What? Oh, ganun may kupot ang kasimutian. Sakit. Usa? Nisakit ang akong tiyan. Usa? Misakit ang imutian? Ngano? Kumahibaw ko na, no. Kalitlig sakit ang akong tiyan niya. Nakurat ko sa imong pagsira sa pultahan ng sakyanan. What? Shit. Di paningot ka bisan sa kabugnaw din sa suskanan. Shit. Jeric. Baby. Baby, what should I do? Abigail! Jeric ang akong tiyan. Hold on.
I'm sorry. Mga doktor sa ospital. I'm so sorry, baby. What ko to you? I'm sorry. Dane, di na ko magdugay. Eh, tingalig. Mag-abot na sa misimong magawa nga. Obviously, way gusto na ko kay pobre ko. Andy. Pero okay na. Okay na. Dili ang iyang opinion ang mahinungdanon alam ako. Ikaw. Thank you. I love you. Ato na ko, okay? Huwag ikaw, paway na. Sayo ka pa ugma nga mo trabaho. Good night. Good day. Magdunga na lang kita sa pagpauli, Andy. Ha? Okay. Sige, Noy. Tara. Adto na mi, ma'am. Goodbye, Andy. Sige, Noy. Take care. Huwag ko makauyon sa imong gibuhat kay ganina. Ang hain na doon, Noy. Nga nakigarong ka ni Jeric. May sayo pa day sa akong gibuhat, ni. Kaysa akong nahinumduman, wa mo ko'y gibuhat nga dawtan. Gawas lang nga nahingawa paghihapon ko sa imong apo. Og natural lang tingali kay suot ko siyang higala, Noy. Og naibaw ka gidyana. Pwes, hununga na ka na. Noy, laki pa day ang pagbati og kahingawa, imo pang idili. Pugngan basab ko nimo nga mubati niya na. Sama sa imong pagpugong sa gibati ni Abi, diri na ako kaniadto. Unsay imong giingon? Wa nay wa. Dako ay kog respeto nimo kaniadto. Ngan nga apuhan kani Abigail. Og higala kani nanay. Pero human siya nahitabo. Wala ko masayad kon unsa na lang kadak-ang nabilin. Uy, batasan. Miuna na siya sa paglakaw nako. Nadugay man og balik sila si Jeric og Abigail. Gilibot matingali ang tibok syudad sa pagpangita og nanindag lansones. Kapait kun may magsabak niya mangitag pagkaon nga lisod kay pangitaon kay dili ting bunga. Kapi inarabasab kaayo. Ay. Oh, hello apo. Unsa na? Nakakita na ba mo? Ha? Unsa? Oh, hain man mo karon. Lola? Lola, kalma lang. Nabala ka kay kus kahimtang ni Abi. Tingali ko sanay nahitabo sa iyang gisabak. Nga nakitungtungod sa lawak nga ilang nahimutangan, Lola. Apo! Lola, Oh, Kuya, oh, what happened? Kalit nga misakit ang iyang tiyan. Hinungdan nga gidali ko siya din sa ospital. kumusta na siya, Kuya? May gipainom nga tambal yan, doktor. Pampakupot sa bata. Oh, Shit. We almost lost our baby. Kuya, ay, salamat sa Ginoo nga way dautan nahitabo sa akong apo ug kang Abi. Di pa pahuway sa doktor. Gihatagan og pampakatog. Mas labing maayo. Wa ko masayod kung mapasaylo ko bang akong kaugalingon. Kung may daotang pang nahitabo kang Abi ug sa among anak lula. Mahal ko kayo si Abigail, Lola. Mahal ko kayo siya. Oh, Jeric, don't cry. Luwas na ang imong asawa ug anak. Pero ako ang hinungdan kung anong nahimutang sa kritikal na kondisyon karon ng akong asawa ug anak, Lola. Oh, nga no? Ako, Nga naman di ay, unsa may hinungdan? What Because- did you do, Jerry? because I am so insecure. I am so fucking jealous, Lola. Unsa? Ni
sa suod niyang higala. Ni Andy? Pero kuya, Usa din ako gusto nga dadon mo pagkatong tawhana sa atong panimay. Dahil ako gusto nga makakita pa tong tawhana. wa kay katungod nga mutili kung si kinsa man ang akong dad-on sa mansyon. May mo bagdik ka na nalang musupak. And why not? Wa ko'y labot kung unsa ka na imong gibati diha. Dili sa ni Andy kung daghan kag insecurity sa lawas. Kung may katungod kang mudani bisan kinsa sa panimay ni Lola, naasab ko. Busa ayaw kong didi. Cherry! Cherry ko sa ba? Ayaw hugti sa pagkupot ang imong igsuon. Buhay isid na! Ayaw ka mo pag-away man nagsuon! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!